Maingod ko sa tanan no, mga nag lumantaway diri sa maong among gihimo nga record. O ang ato karong kasamtamang interviewon mo si Brother Nicolay M. Losinios nga taga Miputak. Usa ni siya ka Catholic Faith Defender, dayon siya pud karon ang kasamtamang presidente sa Diocese of Dipolog Safety Dipolog Chapter. So doon na tayo mga pangutana, Brad Nicolay, may tungod nining doktrina Kristiyana nga atong nadunggan kagahapon sa sangka sa katarungan nga gigamit ni sa tuwing suon ning doktrina Kristiyana nga ang Santo Papa daw ilis daw ni Kristo. Unsa may imong ikasulti ni Brother Nicolay? Sa dili pa na ko istorya Brad Lorjon, no? Alam mo ang ipangutana. Ato ipaybalo isip pag-correction na ako ang pagka-chapter president baguhay nga napili dili sa Diocese of Dipolog o dili sa usalang ka-katedral o dili sa Dipolog sa Holy Rosary Cathedral Paris, no? Dipolog City, Diocese of Dipolog. Kabayan siyang pangutana nga ato ang Santo Papa pasabot sa iyang pagkailis ni Kristo. Ang buot pasabot nga ng maong libruha Brad Lorjon na doktrina Kristiyana, ang pasabot niya na Brad Lorjon mao ang mga Katoliko nga authority, no? Ang Roman Catholic Church mo'y dapat pasabot ana. Dili pwede Brad Lorjon nga ang uban nga mga religion ato nga mga igsoon nga dili Katoliko mo'y mo sabot nga sila lang mo'y mag-interpret. At pasabot nga sa atong pagtulungan sa simbahang Romano Katoliko, wag gitagatudlo na ang pagkailis sa maong ni Ginoong Kristo sa Santo Papa ang iyang pagka-Dios. Dili nga na ang pagkasabot. Ang gilisdan lang sa Santo Papa diya sa Ginoong Kristo ang iyang katungdanan. Isip pagdumala sa simbahan. No, gani ang Santo Papa ang iyang gitawag o siya nga gitawag og Vicar of Christ, Vicarius Christi o sa Latin pa ang pasabot na poli ni Kristo dinha sa pagka dunay katungdanan. Kay kasayon man ta nga dung ni Kristo dili magdugay sa kalibutan. Muna nagtukod sa simbahan sa usa kay babaw sa bato, no? Mateo 16:18 nga si San Pedro mo'y unang nga pangulo ni kaya simbahan o gitawag na itong unang Santo Papa o Holy Father. Kaya atong Santo Papa gitawag og successor of Peter. Ika ni San Pedro doon ay nipuli nga Santo Papa na ikaduha mao si Linus o hantod karon sa kasamtangan na ito si Pope Francis I. Mo na nga Brad Lorjon dili sabto nga ang pagkailis ni Kristo diya sa ato ang Santo Papa ang iyang pagka-Dios kundi ang pagka-dunay katungdanan. Kay mamali mo padayon, no? Sa pag-alaga sa simbahan ni Kristo isip nga makita nga Pangulo. Kaya itong ni Kristo gitawag siya nga dili makitang Pangulo. Mao nang diya sa maong Biblia 1 Pedro kapitulo 3. Doon ay mabasa sa Biblia sa 1 Pedro nga ningon siya nga ingon nga ako Pangulo as kamo usab mahimong Pangulo. Wala na sa 1 Peter, no? Brother John. Bisag dili ko makasite sa Biblia gyud sa pasabot na kutlo. Ako lang pasabot pinaagi sa reasoning. Patong sa itong Papa ang iyang gilisdan sa Ginoong Kristo ang iyang pangatundanan. Dili ang pagka-Diyos. Walay pagtulunan sa simbahang Romano Katoliko. There is no official teaching of the Church ang Santo Papa ilis ni Kristo sa pagka-Diyos. Kaya nagtuo maganing kita nga dunay Diyos, dunay sa ka-Diyos pinagi sa three divine person. Una nga God, gana atong tubag nga mga tubag sa may lain nga pangutana ba. Say mo mani. Salamat Brother Nicolay, no, napatinaw ginato. Nga may tungod dining nubinahan ba nga gigamit pud sa tong igsuon nga
usa to ka evangelist sa SDA nga ngalo ko nung muagi gyud daw tag binahan nato na daw gampo mo kami unsa na inyo ang ubad pud ana ug unsa pud ang imong gamay pagpasabot sabi na ni atong mga Katoliko in taon nga dali ra pud kay malingla ana nga moingon dik tayo puno ta nga magnobina sa ato ikasulti ana brother Nicolay. Pagkarang pagnobina, maunay siyam ka adlaw, no? Nga pag-ampo, nagihalad sa katao nga doon natin mga pag-ampo nga gihimo. Karang pinulungan nga mabasa sa doktrina Kristiyana nga igampo mo kami, o igampo, ambot pasabot niya na nga kita nagpaampo ta sa usa ka tawo nga pinagi kaniya mahatod ang atong pagampo. No, sama din ha, mabasa nimo sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 16 na ang pagampo sa tao nga matarong dakong kahimuan. Muna nga, niyan ang mga versikulo ha sa Biblia na ang pagampo sa taong matarong dakong kahimuan, but pasabot nga ang mga tao pwede di ay nga moampo para nato. No? Kaya naman sa Biblia na pinagi sa Juan sa Job 42, versikulo 8 nga doon ay tulo ka tao nga nag-ampo sa Diyos. Ingnan niya, doon ay instruction nga adto kamo ni Job kay si Job mo mag-ampo alang kaninyo dunggon ko ang iyang pag-ampo. Mo na nga Brother John kay mogamit na itong mga iso nga dili Katoliko nga doon na lamay usa ka tigpatiliwala sa Diyos ug sa tao mao si Ginoong Kristo. But sabtong kahutanan nila nga ano magi pa matag mga santos. Alam mo po sa Biblia nga si Kristo mao lang ang dalan. Anong magi matag santos nga mahimo sa natong dalan. Pinaagi ni Ginoong Kristo nga mahimo sang dalan ug tigpatiliwala diha na sa pagpangluwas pagluson dili. Ang atong mga santos wala ta niagi nila naayo tagpakitabang sa pagampo aron maluwas ta. Kundi nahimo sila nga dalan diha sa pagkamakatabang sa mga pagampo. No, gani kung ikaw doon na kaigsuon nga nagsakit moingon mangyog ka nga ato ang akong paryente ato ni yung paryente muangyaw ka nga brad tabangi ko iampo akong anak na mamaayo pinagi niya na nga intercession ang atong simbahan pinagi sa mga santos doon ay pagpangaliyo po sa mga pagampo intercession of the saints mo nang awa ka na makita sa Biblia nga sayop sa Diyon. Mo na mga kamaturan. Salamat kayo, no? O sa aron po sa imuhang ining paggiha Brad Nicolay ang magtanaw labi na ini sa i-download na nga doon na sila makuha kaligunan usab kay nasayod man ta nga daghan na tayong mga pamaagi karon. Kunya, doon na po'y panultihon nga ang bakak daw balik-balikon Brad Nicolay sa pagmamatuod alang niya itong wala na sayod, mahimo gina siyang sakto. So, magpasalamat ta sa imuhang paggahin o panahon, nining maong nga mga pangutana o sa imo pong mga nindot nga tubag. Ang hinaot kami. Salamat po, Brother John, no, sa mga kaikag sa pag-interview nini nga aron mapasabwag na to ang mga kamaturan sa gitulo sa simbahan, no, Romano Katoliko. Kay kung dili ka magdoon sa mga pagtulunan, wala kita masayo sa itong mga pagtulunan, mahimo nga magduda na kita nga ang atong simbahan dili tinukod sa itong Ginoong Kristo. Kung magduda ta nga atong simbahan, huwag ka maturan. Muna nga, may kamot sa Diyos na magtuon kita sa mga pagtulunan. Kaya na sa Biblia, Juan Kapitulo 8, versikulo 32, na ang kamaturan ng antag ng buhay. Muna, nautong ta nga kaning mga naminaw o nagtanaw sa mga video kaya sa YouTube, na isa gamay panahon na itong ihatag kanila. Kung sila may bawaan kabahin sa mga pagtulunan sa simbahan. Kaya nalawag ka nga, mabuhat sila sama nini. Kaya dahil na mga pagpangyayari makita mo sa kalimutan. Labi na sa reliyon. Kaya sa reliyon, naani na ang atong kaluwasan. Ang langit nun, no? Na himaya, na nangatarungon na ito. Kaya na ako ito, Brother John, salamat sa pag-interview, no? Salamat.
dini nami natapos mga isu aron sa mubo apan undanon nga mga tubag pinaagi usab sa mga pangutana nga atong kasagaran madungog. Hantod na lang sa sunod nga gayon kining ubos niyong igsuon Brother Lord John Ubina uban kanako ang atong gi-interview karon si Brother Nicolay M. Lucinos na taga Barangay Miputab, Dipolog.